Bukas ang Mandawi City Council nga amindahan ang mask ordinance sa Dakbayan aron mamahimo na lang kining optional. Adunay live report si Nico Serino. Nick. Yes, Lan, labi na humanay ning anunsyo sa Malacañang ug DOH kabahin sa resolusyon sa IATF sa optional na nga pagsulob sa face mask sa pampublikong lugar. Bukas ang Mandawi City nga bag-uhon ang ilang mask mandate. Sukad na hitabo ang pandemya, mipalabang ang Mandawi City og mask ordinance aron lig-on ang implementasyon niini. Girekomendar ang pagsulob gyud sa mask ug kun madakpan nga wala magsuot, dunay multa nga 5,000 pesos. Apan gipahibaw karon sa konseho nga andam sila nga iamendar ang ordinansa nga napalabang ni atong 2020. Si Vice Mayor Glenn Bersede mihangup sa pahibaw sa Malacañang ug DOH kagahapon. Kabahin sa rekomendasyon sa IATF ngadto sa presidente sa optional nga pagsuot sa mask sa mga open nga lugar. Nalipay kay ko kanang giingon nga sa DOH ug sa kuan sa DILG nga optional dinindot kayo. Bawon ko alcohol, mask, facial tanan, nakaduha ko mag-COVID. Ano bitaw? Pasabot ni Bersede, may inisyal ng istorya ang mga opisyales kabahin sa isyu. Apan kun siya ang pangutanon, mas maayo kunong paabuton sab ang palisiya nga ipagawas sa Malacañang. Mas nindot ko kanang follow ta sa IATF nga kuan ba nga optional naman. Away kita mo men dire. Kaya na may kuan sa IATF o sa kuan. DLG sa DOH, diba? Sa pagpangutana sa GMA Regional TV sa mga Mandawihanon, managlahi ang ilang reaksyon sa posibleng kabag-uhan sa palisiya. Apan asoy sa kadaghanan kanila, bisan unsa pa ang mando, magdala gihapon sila og face mask. Mabang tago dito makabuot. Og magmask dili, pero sako sa outside ko magmask ko. Pero boy decision sa IATF may mo na. Mas maayo nga dadon gyud nato ang mask pirmi. Kay murag mahog naman sa ato nga murag new normal na lang nato ba. Mura sa sako sir. Kay para ra po na sa ato Kapoy lang sigmas. Ya. May uban ubak ko nya di ka ginawag tarong. Sa pagkakaron lan wala pa hinoy timeline ang Mandawi City ug sabutan pa sa mga opisyales kung himuon ba gyud ipatuman ba kining amendment sa i-implementar karon nga city ordinance. Lan? Daghang salamat Nico Serino.